Nasaan niya? Muhilot na ni. Mag-start na. Start na ako ah. Start na ako. Ako wala lagi. Okay. Ouch! Nagkurog-kurog ko kigol! Gilok! Aray! Gilok! Aray! Uy! Wala kuyawa ani ay. Kuyawa ay. Kigilok. Oh, ang ulo. Lango. Ang ulo. Uy, ako kipiit. Aray ako bukog. Okay, kasakit anak. Aray. Kana. Dili. Kana. Urag, kalami ba ani? Ikaw bakter. Video. Ayaw na, ikaw na lang. Ako na lang. Okay, gimasad ang liog. Okay. Kita sa buko-buko eh. Okay. Lami kay sa ko ano. Dili dapita sa may pakpak. Dito. Giluka eh. Shake man pa ko. Nasakit lagi ako may bat. Michael! May karate! May karate! Kagilak. Sakit akong bat ang dirigan. Giniit akong Nindutan niyo. Karate. Kana, aroy ka lang.